Hi. Ikaw na pod? Ay, unsa pa man di ay? Crush bete ka sa una, sa high school pa ta. Unya? Wari kay gibati na ako. Aw, gibati rin mo? Doon sa kaayo. Uy, sana all. Unsa man po nang gibati ni mo na ako? Kuan, gibatian ko si mong naong. Free drinks in the house. Hello? Hi Rose, si Joel ni. Oh, unsa may tuyo nimo? Kuan ka nang pwede ko mamisita ni mo niya. Maayo sigurong mananghid ka una ni mama? O niya, og masugot na imong mama. Oh, simple predicate. Kamo na. Free drinks in the house. Buang nga pre. Namatay man ang atong silingan nga si Rickmar. Unsa mo po'y namatiyan pre? Nakuryentihan ko no. Tungod sa kugmo. Pagtarong diha pre oy. Lagi pre. Kun mao na. Unsa man po ng pagkaunsa nga nakuryentihan man tungod sa kugmo. Ay, di ba di makuryentihan pre? Nga nagpataka naman nagpahit siyang kugmo. Nagtuo man siya nga bongbong ang outlet si kuryente. Free drinks in the house.